Ako si Titay. Ginaingon, kon minyo na ka, ayo na pangitaglain pa, ilabi og duna nay tag-iya. Mao niyang nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Kalisod sad ini, uy. Mauricio, palihog kog tangtang sa kong brabe, kay naglisod siya kog kabot. Naon sa mga tita yoy? Sige na pa, tangtanga nga akong bra. Baby, ako'y tangtang. Natangtang na? What's up, oy? Kahugot ba ini, oy? Hugot man kayo ni. Dali uy. What's up? Hugot man ini mo, yung sulob. Mo na, palabi mong patambok. Ay, salamat. Hilom dia, ay. Sigaw pa ayo da, sigaon. Sa imong kadako og katambok, maglisod ng kagkabot og tangtang sa imong bra. Bitaw, tambok na kay Katitay ay. Ay, palabi da. Kamabiyaan kasi mong bana, ana. Garan rabagyos ba na kung manambok ng asawa, mangita, yuglain. Ni, dili ingon anang akong bana mapa. Oy, ay tag-ana, titay. O, pag hinay-hinay, nag-diet titay, oy. Na may magsumba din sa atong sityo. Apila na si. Oo, bitaw. Sumba-sumba. Kada Martes ug Sabado man na sila. Mm. Syarong di ka mo daot, ana, nga kaduha sa kasimana magsumba. Tay! Hindi na magkaya. Ay, kuragis ka mo pa huway, ma'am, ha? Ay, kaawang pa yun eh. Bahala na dili ko muundang. Okay. Upadayon kong zumba. Ngano ni, nituyok akong pananaw. Nalipong ko na. Me from my head down to my toes, let 'em know that Oh. Uy. Ay, naulian na si titay ay. Oh, musta naman ka? Okay lang ko. Okay? Kinsa ba'y nagsugo nimo nga magsumba ka? Kamis papa ninyo dong. Na. Ngano man, aron mo daot sa titay ma. Di na sa mudaot ma. Oy, kay maayo kay ng mudag kaon. Oh, Sa laktod, dako naglamoy ang inyong anak. Hoy! Hinay-hinaya na pagsulti ng anak nako ha, Mauricio. Gusto lang mi nga mudaot ang imong asawa. Kay basig mangita kag lain. Ug mao'y imong irason nganong nangabit kag lain. Agoy, mao ba? Advance day mo mag-isip? Asa ka orasa mo uli rondong? Di ko sure. Basim kadlaw na ako. Mao ba? Munta naman ka. Hala no, di day pwedeng mangutana. Dali, dayon diri Mauricio. Dali dayon. Nganong niya mata na sa inyong taas ha? Ay dugay pa mamuuli ang akong bana. Oh, mo ba? Mga dali na dayon Mauricio, suot na. Ah, Shall we start? sige. Magubo na ta. Aron sugdan na to ang atong pagtingting tangtang. Sige, ting-ting tang-tang ang ako. Sigurus na ko. Sigurus ang siguro ang nakalak ng inyong puntahan diya. Nakinahanglan. Dili na, Mauricio. Lamion man kang silingana. Oy, dugay na kung nagdumot ni mo. Pero wako kay gayon sa pagsulti mo nga. Mutilaw ko ni mo. Oh, sa pumetong dugayan. Oh, sige. Mag-start na tayo. Dami na! Dekod sa pamangka din gawa sa titay. naghuwat ko ni Mauricio nga moabot pa. Ay man na siya. May trabaho. Pero, dugay man na uli. Saan namang orasa di ay? Alas 10 nas gabi pa. Unsa? Ting, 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 ting. Ting, ting, ting. Ay, katawa. Ting, ting, ting. Ay, gilo kayo. Pag-ting-ting na ako, Pe.
Ay, sige, gigit di. Hali nga lagi kasi mong ting-ting. Ano yun? Kuman akong ting-ting ha. Magtangtang na sad ko ni mo ha. Sama inyo. Sige. Tang-tang-tang. Mauricio. Tang-tang-tang. Tang-tang. Oh, tang-tang. Oh, ano sa mga oras ha? Alaoy na. Ha? Alauna sa hapon? Kadlaw. Ginoo ko. Oh, nga ni parang magka-Mauricio, naglumba magbangon sa imo ha, oh. Buabot na turo na ang imong bana. Hala, oh, di, hala, basta tumbadon. Usa ka, mugawas ako din sa inyo. Agoy! Pagdali, Mauricio, gawas na din. Nakaduplicate ko sa yaw, ispultahan sa mong bahay. Ano ni, may istorbo, sawar ko matuog na. Kadlaw kasi, kadlawnan ko pa uli na. Duka kay ko. Yawi, ano ko tahan. Ah! Uy! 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 Fritz! Oh. Ikaw na Siyo! Ano Uy! ikan mga niya, siyo! Tepa! Siyo! Uy! Nasaan ko ba, Fritz? Sige, saan? Porbida. Agay! Sige, buhatin mo si ko asawa. Fritz! Hagi, unsa ni mo ako asawa, Ricio! Buhi ko ba, Fritz? Ay, kung liabi yun, ilaon sa ba? Buhi, Ilago! Uy! Uy! Ano man na, uy, buhiin na si Mauricio Fritz. Sorry kayo, ba, Fritz? Sorry kayo, ha? Suris ka buwan ni mo, kanahan katawahan ka po! Agay! Agay! Ay! Ang panarong ko pa Ginoo ko. Kasi nagbunog ni mo, Mauricio. Sakit, oy, agay. Sulti, Mauricio. Sulti, ha? Kasi nagbunog ni mo. Ha? Mauricio, ano ka, oy? Ano say ka, keke? Anong nagkadlawnan magkagpauli masad ko no be? Eh, di awa, napariglahan ka na hinood. Kung kinsa may nagbunog ni mo, Mauricio, kinahanglang ikihan na to siya. Ayaw. Kasi ayaw. Ayaw lang. Naglisa naman ikang sulti o kinatuto ng baba ni mo. Grabe ganyan kalagot ni mo. Purti yung grabiya! Fritz? Fritz, ayun na yan. Sa ayaw! Ay kupong ni hay, kupong gim. Nga naman ay ni Fritz, ha? Nga nang gibunog ni mga kumbana, Fritz. Nga naman. Giting-ting o gitangtang niya akong asawa. Asay. Oh, nimal ka na. Ako mismo yung nakasako pa na nila. Pasabta ko na may inibingan naman eh. Mao gyud, pasabtami. Pasabta mi. Nga nang gibunog ni mo maayo si Mauricio. Dako pa siyang sa ni mo, ha? Unsa iyang sa, ha? Iya lagi giting-ting utang-tang ako asawa. Unsa ting-ting-tang-tang? Pero ako na niya mag-isulti, Fritz. Giting-ting niya ang akong asawa. Iyang giting-ting tang-tang ang kuwan sa akong asawa. Iyang gitang-tang ang sinina nga gisulob sa akong asawa. Kasabot mong tanan, ha? Imagine na ninyo. Minyo na si Mauricio, may asawa siya o ikaw, titay. Og ang akong asawa, minyo sa nung ako ibana, ha? Unsa man na ilang ibuhat taon dito? Sila rang duha sa muhas kwarto. Nag-ampo sila, nagrosaryo sila. Ha? Oh, ano na ninyo? Ting-ting-ting, nagtang-tang silang duha. Wag gabay! Maglagot na ko sa kong bana, pero wala ko'y mahems, kay human naman sila ting-ting-tang-tang. Mga katubang kasama, ang kaagi ni Titay, dinining tulumanon. Kinimong sugilanon, gisuwat ni Jay Badayos, dalit sa RMN Drama.